Lolo, nauli na diay ka. Ah. Ay, sagbuta, uy. Ay, hello, Oh. May kanya na ka, Lo. Garden din ning dapita, Lo. Ah, oh, garden kini sa unang panahon. Pero, ngano man ka musulti? Nga mao niyang gisundan sa pinintal sa taas. Katong painting ba? Ah, ay, nalimot na ko ining dapita, Tinay. Ah, Iguwang naman ko. Limtano na kayo ko. Lo, abi ni mo, Lo, no? May istorya man tamang yun no. Pamati, Lo. Kani garden ba? Mao ni garden sa kong damgo. O kanay sa tuwa sa babae nga nadastunga. Mao na ebidensya nga mao niyang garden sa kong damgo. Pero Lo, ngano nag-una man ang akong damgo? Una na ako makita ni Dapita. Daghang mga butang dinis kalibutan nga lisod to karon. Ha? Ngano naman ko, Lo? Ay, kay nganoan, naunsa man diay ka? Kuan, Lo, kanang daghan na nausab na ako ba? Kuan, kalimti na lang ko, Lo. Basin magtuo kang nabuang ko. Sige, manilig na ko, Lo, ha? Sige, Lo. Tabianas na ako, eh. Dili mahimo ipanabi na ako akong mga nadungog ug nakita. Kaya mosamot na gid magtuo silang nabuang na ko. Ay, tay, sagan na to kang pagkabata. Ah, kuan. Ako si Tony Lula, anak ni Bining. Aw, ikaw di ay. Eh, tas nga no ni amang ka. Ang tuyo ni Tinay Lula. Ah, kuan, manghuam ko niyang libro. Oh, mao ba? Ang akong apo na di ay roy huwamanan ni mog libro. Ah, kuan. Ah, hayaan ba si Lula? Tugal siya nabalik. Na to sa tos bahay nga tisa sa ibabaw ay. Ha? Tugal siya siya dito. Manglimpyo man na siya diha, kay gisuhulan man na siya sa tag-iya ng bahay nga tisa. Aron mo tabang og panlimpyo. Oo ba? Uwan siya mahadlok na Lula. Na, ambot lang mga nagtinay ay. Di man mahadlok. Ano, sige, di akaon na kay maglaog pa ko sa baboy sa layo. Ha? Sige, Lula. Hapit na yun. Hapit na mahuman akong silig ang mga taga-kadahon din sa luyos bahayng tisa. Oh, ay! Ay, sige, dagwayan na, no? Ta, kana, kana. Ta, kaya human na yun. Oh! Ha! Lapara sa dining ilang luyo, eh. Ay, wala ka. Ah, uy! Unsa man ang hagdanan paingon sila? Oh? Ah, kailan pa ko makabantay anada? Naa man di hagdanan paingon sa ilawom dinis luyo. Murag munay gitawag og basement diha. How do you sila basement? Abay, Tinay! Shh! Shh! Saba, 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 saba. Ikaw ba? Ay, kuda na mo, oy, nga singgit niya, oy! Ay, saba! Unsa may kita na mo sa ubos, ha? Ay, saba! La! Kuan, awa, oh, kana, kana, kana. Lolo! Hagdanan mo! Ano, yun ka na tinudi mo! Ay, Hagdanan na pa yung ubos. Okay, puntahan. Ding, ding, ding. Kanang putahan ba? Kita ka na abli na. Ni abli ng putahan kanina. Kanina pa na ni abli. Unya, way mi kawas. Oh, ding! Ding! Tinay! Ding! Miya na ta din eh. Ha? Ko mo ang migo ang gawas sa puntahan. Tara, miya ta Ay, din eh. ay, ay, sa unya na. Dili kinaungo na asa sud. Dili ungo mga abli putahan. Nga adlaw pa man sa dun. Sige. Paminaw ko din, no? Ang agaw na niluluin mo. Diya lang sa ka, balog diya. Ako lilion. Oo, uy! Tinay! Uy! Ay, saba! Pagkanaw din sa ubos. Shh! Saan mo, uy? Diya lang ka, ay paglangas. Eh, uwi na lang ko daw, kilom, ha? Anay! Hilom! Di man kito mananap ng ngabli ang pultahan ba? Tawag yun to. Pero, Ano man siya mo kawas? Inay, sakay diri day butan. Shh! Uli na to. Hilom! Hilom! Shh! Sama! Inay! Lagi! Uli na ko sa puntahan dong. Uli ilang ko kunong sinasod. Ay, ana. Wala na ko sa puntahan. Nga duwa man gud mo kawas ang nag-abli, ana. Ah, ako ning lilion, bi. Inay, Ay, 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 ay. Lo! Tas lolo. Kuya, wala ko numuluoy. Ha? Eh, ikaw di miabli ng pultahan. Niya, huwag ka mugawas na yun. Oo, ako. Ah, may gikuha ako sa sud. Ah, Ay, ano nanaog ka din eh? Ha? Ah, kuan, nakita man ako may abli pultahan, lo. Mao nga ako lang gisusi kung kinsi ni abli. Ikaw mong good ay ni. Ay, sige, lo. Adto na mi ha. Human na ko silig babaw, lo. Hapo na. Kinahanglan mamauli na mo. Dili mayo nga masaupan mo sa adlaw din sa bahay nga tisa. Ah, ha? Nga naman, lo? Mo eskwela pa mo, dili ba? Aw, o di ay no. Ah, sige, lo, ato na mi ha. Ah, ni ang suhol ninyo karong adlaw ah. Abi na ko gani malimtan. Salamat, lo ha. Thank you. Ding! Ding! Umauli na ta, Ding! Ganyan na uli. Aba, uy, sakasok na. Dagan! Nganong yablihan mo ang bultahan? Dili mayo nga magduda siya nga niya ka dinhi sa ilaw matog. Dili makaayo kanimo. Gusto lang akong makakita kaniya. Naibaw ko sa imong gisulti. Wa na gid siya mahinungdom kanako. Dili siya mahinumdum kung dili mo siya pahinumduman. Ton, lalagi ka. Ah, kuan, inay, kining, Sabay mo tuyo. Ah, kuan, Ah, kining Ton. Pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo kaman, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.